plano man ako, mamata ko alas 5 kay Kapoy. kapoy kayo, pero namata man ang buwan ng inyong kasaba. Di ba, pag luman, bagay na kong laing ng saba-saba. Nindot man din kayo ang inyong mga mensahe, nindot kayo inyong kanta, labaw na, nindot kayo ang inyong presensya o inyong bukuman. Wa tanan akong kakapoy. Pagkawa makahilamos wa kasunod. Mo gini ang naong sa inyong pare. Di ba gamay lang diferensya no? Original man. Lipay po ko ako ng agaw di adiri. Sabi na dito ni ang inyong gipaunas taas. Nya kana ganing lipay yun, no? Grasya ni sa Ginoo, ng atong pagigugmaay din niya, special kay ni nako nga kanaganing birthday. Dili tungod sa edad. Sa grasya nga gihatag sa Ginoo, first time nga ang akong nahimo nga retreat sa akong birthday, 3 gyud ka adlaw dito pag sa Holy Land. Kaya wala ko'y gasto, bisan ko sa kadako. Kaya, karoon pa ko nga, first time na ko, nga, Paris na ko. Kaya, lagang kayo, nindot kayong first time. First time sa kanam mo. Oo, basta kanina ko din yung maminyo. Yeah, kami sa una, way back 1984, namin gihimo-himo nga kanta kay doon naman may organisasyon sa una. Katong una ginakong grupo, KYO, ang original. Ako na yung tawag si Jimmy, Alibos, si Boy. Ako rin agaw mo gini mga partner na ko, anong naingon-anin ko karon. Original na Bibi, eto Bibi. Doon sa ni Boy. Narito pag-isyon na nila. Gani, ikso ni Boy. Ya, ako manghod, si Clito. Anong kitaw mo nga? Sa 1984, ano man eh, karong na. Ang kapilito mo mo, magobo. Ako, isa-isa. Pag-iman ninyo na ko, bisag daghan kong mga pati nga istoryahan, nga usay, maglingo-lingo mo. So, salamat kayo na tanan. Nga, ganing kong padangaton pas Ginoo, di pasad mo mga matay sunod. Ay na lang kayo ninyo padayon. Ano pa, mga kuhan, pagkada na mo sa kadlaw. Sabi pa na ako. Alas 12 ka ko nagmantag. Oo. Padoong pa man Pasko, pero gahimo naman siyang sinulog sa kanya. Bitaw, salamat yung kayo ha. Salamat yung kayo. Dili na ko ma-express. Bisan pa o unsang pulunga akong gamiton. Maglisod kong express. Yeah, basta first time ni nga na-experience na ko ang maong kalipay, isip pari, isip tao, isip igsuon, isip igala. Salamat sa inyo yung pagigugma. Salamat sa kong mga aga, may igsuon. Sakto kayo pag-abutan eh. Yeah, bawa man ko nga karong gabi, magkita man kita. So, see you. See you taon niya ha. Maabot pa mo yung hapon. Happy pa na akong sagot-sagot. Huwag man ko magbutang o gana. Nakabindot ko dayan eh. So, may tags, mo-birthday na sa kusunod eh. Paano ganyan din eh, white na po eh. So, always, ang atong kahiusa, ang atong kabulaan, o kalabuan na itong tanan, no? So, salamat kayo. Blow na ko? Jim! Jim!